wait and see attitude ta. Because for 3 years, tulo ka tuig, karon pa kakahibaw, my goodness. Pero tinag-wild na nang imong igagaw sa nga taga-Tacloban, unya, wag yung kakabantay. Ana, siya ro, every time you sign the General Appropriations Act, di mo nabasahon, di ka mo question, ngano man ni. Wa, muralag, okay kayo. Mga, di gyud kay baw sa lakto ng pagkasulti, mga higala. Wa man gud, kana bang, di gyud qualified akong tanaw. Kuan ra kayo kana bang danghag, tapulan. Kay wa man is a achievement in his life nga he can claim his own. Labing klarong istorya. Wa lang kita maminaw sa istorya ni Digong, laban kita ni Sara atong eleksyon na. Kana bang unity ba niya batanon niya namang goy aspect ba nga he might just be bitter si kanhi Presidente Duterte nga gusto mo control gihapon sa politics bisag na human na siya pero nasayop ta ako personally nasayop ko sa akong assessment kay si Sara gyud mo nasayop og iya nang giangkon miya kulpa na siya niya na siya na sayop nga patintal siya ba. Wa man gyud ambisyon si Sara nga mo mag-national politician. Magmayor man gyud siya dito sa Davao. Pero natintal siya. O niya sakto sad successful ang ilang kampanya because despite the multi-party system nakakuha sila majority sa voting population sa Pilipinas mga higala. Sila yung duha the President and the Vice President. Mao nga bisag dili kaalyado sa politika the likes of Solita Monsod kay Hilo mga si Solita Monsod also known as Pinklawan. Pero nakakita siya sa potential. Naanugnan siya ba? Because anugon jud kaayo to. Unity o niya taking over the reign of the government from a successful to a certain degree successful administration. Successful because wa man malimdak si Duterte. 87% ang iyang approval rating dahil kanaog niya sa Malacanang mga higala. All-time high. So, dako ang pagsalig sa katawan, obviously. Kay consistent man ang iyang score. Bisag panguta, SWS, Pulse Asia, basta ka ng ukta. Consistent na siya. Anin sa ka sa online, kininiyang surveys, maog hapon. Mo diferensya lagi ginagmay apan kanunay nga dako kayo og trust rating mga higala. So, meaning, ug nakita na nato, naawang gay critics. Dili mawa na, that is why we are into kanabang we have adopted democratic principles kay di man ta magkahiusag yun. Kuan man gyud ta kanang di man kita magkauyon all the time. So, daghanay. Daugon sa debate. Supposed to be yun yan. Daghanay dayon og kinsay madani. Sa mga butante, mubutar ba nimo, musuporta ba nimo, o i-reject ka niya ato speakers. You know, that's how we do things. So, if you base it on numbers, successful ang administration ni former President Rodrigo Duterte. Puli ang mga batanon, relatively batanon. Bongbong Marcos, senior citizen na, pero si Sara batanon pa. O niya,
akong ibase sa akong personal experience ba kay we're about the same age ni Bongbong. Ang among environment ba, growing up, of course, dato siya, pero ang entire society ko na itong hisgutan ba, ang katiling ba na itong panahon na gatubo me, kanang wider ang among, dili na hambog mga higala na I think everybody will agree with me, wider ang amoha ang experience in life sa among generation. Wider, wa pa may internet pag gatubo me. Nakaabot pa mi sa internet. Kining mga bagong nga tao ron, mga Gen Z, wala ni kaabot og unsay kinabuhi kaniya to. So wa sila ka-experience sa among nagyan. So akong kuan nga wider og scope ang iyang knowledge kini si BBM. Well traveled. Dito gud mo eskwela sa London. So advantage kay na niya itandi kinta sa yanong lungsuranon anak sa pobreng uyamot nga si Alex Bulongaita, no? So ug na ako'y level of knowledge nga tungod sa experience nako and the environment during our growing up years. Dako kay lambang si BBM para nako. So tan-aw ko okay na siya. May mutabi. But andir sa asawa. Lagom-lagom god. Bukbukon. Bukbukon sa asawa, baldita kini ang asawa, ilungga. Unya naa na sila yung mga tinaguan sa kinabuhi ba nga. Pero ba na yung kaya ayo, buwag ta. Ano, away ba? Away. Yeah. Lukon. Ano? Ako nang balay. Imo nang balay. Di kumadlo ka na. Imo na. Ako ang auto. Ako ang iro. Ano? Away sila. Yeah. Ikaw nang bati kag naong. Bana suko. Ingo po ang asawa nga. Ikaw pisot. Ikaw ba na? Di lang ko ito mag-away dahil. Ato lang ko ning husayon. Mao na siya. Naana sila kanya-kanyang tinaguan mga higala nga if you know worst comes to worst. The worst, say na pa may worst the worst. But if it becomes like that, sigurado na nga manggawas. Gawa man lang ba kanay si Amy Marcos kanay maguwang ni Bongbong. Kuha lang ni gapugong-pugong lang ni. Pero mo pasumbingay na. Kay rock and roll kuam na sila. Couple. Laagan, lainom, dik-adik, ano ba? Party goers. Wa bitaw mo mature ang ilang kuan kanang kinabuhi. Kay ganahan gyapon sila party, mga tiguan ko sila. Pero ganahan gyapon og inom-inom, ano ba? Iyalag yung lifestyle. So can you imagine? Mahubog ka ni kagabi niyo mo mata ka kay presidente ka dagang trabaho gawat nimo. Mo man to'y failure ni Erap Estrada. Kanang self-discipline. Kay kadto sa Erap Estrada mga higala, wasad gud to'y disiplina sa iyang kinabuhi. Bugoy gud to. Bugoy gud as in. Hayahay ba nga pagkabugoy kay di man na sila pobre nga pamilya bisan pag-uwan na sa mga aktor. Di sad gyud na sila pobre nga pamilya mga ehersito. Gidugangan pag yun nga na aktor siya, sikat nga aktor ba? Define ng ilang sine nga B movies. Pero dagag fans. Unya nadato siya samot anang iyang pagka-aktor. Milyonaryo ba? Unya kanang na mayor sa San Juan. Kana San Juan, mayor ko na San Juan. Okay, mayor, pero bisag kinsay palingkuron kanang maayo ng pagka ang San Juan is a city
competently run. Bisa kisay mamayor niya tungod sa iyang location, tungod sa iyang economic advantage. Sikat yun na siya. Kanang nadahig ba? Kunya, so, well, dili po na to i-discredit sa ira, pero di siya kapanghambog nga naingon ana ang San Juan tungod niya. Ana ba? So, kato sa ira, panggigala, bugoy yun to. Nang ug amigo ka ni Irap, masuod ka niya kay barkadista man. Daghang kong nadungog ikan sa mga kaila nga na amigo ni Irap nga kuang gyud kanang panggaon ka og amigo mo ba, di man malimot sa ngani mo. Nikita ninyo sunod, may numduman. Natural gyud siya nga friendly ba si Irap. So, mo to iyang karakter. Ang problema kay nahimo man siyang Vice President. Unya si Ramos kay technocrat man to si Ramos. Kadto si Ramos mga igala, of course no, PMA unya West Point. Discipline ka ito siya. Di man late. On time good. Unya everything. The works of a disciplined person. May kay upbringing ba? When it comes to discipline, Ramos. So, mag-meeting to sa Ramos sa Malacanang, cabinet meeting, 99% yun of the time si Irap nga malate. Malate yun si Irap, basa pagbuhok, inagabot na, puwa ang mata, hubog gabi kadlaw na, hindi ka na sugal, inom. Unya, nangyay sa mga amigo kay mga plahubog sad. ang makikuyog dahil kay kanang membro sa choir sa simbahan. Di agi ka pa doon sa verse of the same kwan ba. So, mauto si Irap, malito siya sa cabinet meeting. Unya, di katiwas. Manangit to nga manigrilyo, di na mo balik. Sa vice-presidente pa siya. Pagka-presidente na niya. That's a different story already. You are supposed to be on time. You call the shots. Kung yung ka CEO yun ang imong attitude kay chief executive ko ka. Kung you're running the biggest corporation in the country and that is the country itself. Ikaw ang chief executive officer. COO pag yun. Moto'y naghinahinay o ka dahili si Irap. Good beginning, bad ending. Walang kaibigan, walang kamag-anak, walang kapatid. Pero tapulan. Kinisang atong presidente ron, mausad ni. Anak kong dato ba? Nakabantay ba itong salida nga made in Malacanang mga igala? Sayang wa mo mananaw ito. Ako nakatanaw ko ito. Of course, salida ra to, sine, pero based on a true story. Pero of course, kuan ato nga, ang huna-huna, the thoughts behind the movie, how it played out katong the last days of the Marcoses in Malacanang was from the recollection of Jaime Marcos. Dito magkuha ang direktor sa mga huna-huna ni Jaime Marcos what happened really. So, ang nag-relate practically sa story ng himuan o drama or pelikula is Jaime Marcos. Unsa man si Bongbong dito? Siya ray lalaking anak Ngunit at the time 1986 mga higala.
Sugod ang kuha. Dili na siya batanon adto. Sakto na siya pangidaron. Si Bongbong. Kay kami ramang idara. Wala, gabuhi na kong pamilya di atong panahon na. Ako breadwinner ko sa mua, sa among pamilya. Sa Bohol. Ulitaw pa ko, pero breadwinner sa akong pamilya. Si Bongbong sa gihimo pag kuha na, din na unruly na mga tao sa EDSA. Ga sulob og patig. Kadang military uniform ay US patig ba nga. Kung tudog yun, unya gabit-bit sa Armalite. Gikasabaan sa iyong amahan. Ano ba yung ginagawa mo? Ano ba? I'm here to protect our family. Kana bang, anak ka, mubo o gunahuna bitaw, to protect ko, nabuang ka diya. Masa patio ni mong, masa mo pag-protect, pusilo, mamusil kag na imdool. Mubawas og pusil ang imong gipusil, patay mo pamilya. Dili ba lawom og pinsada ba? Gisaway, gikasabaan sa amahan, oy. Unya, si Amy Marcos during the time, dito sa Singapore, pag sa tuwing tinagalaw gana, pag-atake sa mga tao dito sa Malacanang ba, kagubot na. Dito si Amy Marcos sa Singapore, nagbakasyon, kuyog sa ambana nga si Tami Manotok. Bago lang silang, napahilo na silang mga butang sa hotel, long distance, gitubag ni Jaime, ang iya din papananawag pabalikon sa Pilipinas. So, wagin sila kabakasyon sa Singapore. Bago lang silang miabot, update sa bag nila, pahilo na mga butang, kay mupuyo man sila dito for several days. Bakasyon god. Wa madayon. Hipos, balik. Kay ang iyang inahan, si Imelda Marcos nga, hawd kayo sa Malacanang. Kana mga katabang dito, kuang yun, kinto yun kay mga saba man to og magkalat ka. Ya, dagan og maunaw na ang beautification sa Malacanang ba? Ilisin ang kurtina, anak bitaw. Wani mo tarungag hatag ang tubig, anak. You know, all the mo na yung trabaho dito sa inahan. She was not in control of herself anymore. Lost in space, mga higala. So, giingon na pag-describe ni Aimee ang kahimtang nila ni Adtong higayuna. Ang amahan sad, si Ferdinand Marcos Sr., mausad. Gahinuktok sad, nasyak si Aimee nga noon sa mga kaning mga toha na in control of themselves all the time. And suddenly, nawawala sa sarili. Walay control ba? Desperate. Hopeless. So, Aimee Marcos took over. Pagpadagan sa Malacanang, mga higala. Ug dito makita nimo ang kuan nga, naay security guard ka ng PSG ba? Nga midool, ma'am, ana ba? Gipangutan ni ano ka ba, Tacloban, Ilocos. Sa ato man naay friction gyud sa Tacloban group, Imelda and her clan, mga Romualdez, ug ang Marcos sa Ilocos. Appeal na sa salida. So, reading between the lines, kayo ko nga, ngano mangutana mo siya, Ilocos or Tacloban? Gikuan ba? Na ay, murag, how would you say it? Insinuation nga there was a conflict between the two groups. Ang loyalty was in question ba? But Aimee took over. Siya mo sugos kuan ana. Gi-organize niya ang chaotic situation sa Malacanang. Kaya ang iyang papa nga kontrolado kayo mo control ganing tibok Pilipinas, martial law.
kana pang Malacanang ra, pero niadtong higyo na wala. Diin mas Bongbong. Galutaw sa pakibaw ko sa buhaton. Siya ang tay lalaki sa pamilya, ha? Siya lalaki. Although, batanon siya, but siya ikaduha gud nga anak. Si Aimee Maguwang, ikaduha siya. Siya lalaki. Imo nang itugyan sa mga babae. Pero unsay gihimo na army-army, sulob og pating na mga mga pictures niya nga mura kinta siya og army ba, military. But kini in hindsight na ni mga higala. Dihang naka-feel na ko nga pubida na budol magyugoy. Mia culpa sa ko sayop gyud. Pero kinsa man say akong butaran si di man jud ko may tabong mabutar ni Leni Robredo. Although amigo may sa iyang bana kadto si Jesse Robredo. Di ko mabutar ni Leni, oy. Diskurso na gabasa o kuan kanang teleprompter. Manufactured kayo ba? Una ang nagpaluyo mga oligarchs. Abi nako nga si Bongbong maka para ni Duterte ba wa man makontrol sa mga oligarchs sa Duterte. Nasayop ang mga oligarchs, wa sila mo pusta ditong Duterte. Sa diyang mo pusta na sila, wana duwata ilang pusta. Awahin na ang tanan. So si Duterte makapamuy-boy nila, yung nga, ay mo mga pi. Sulti ko asam mga pi kay magkita tayo sa paon tayo ka. Ana ba? Nga kanang ubang politiko, kurog ang mga negosyantiha, the likes of Pangilinan, ano ba? Pero si Duterte, sagpaon ta kagasa kadapit. Kaya man say utang kabubuton. So I was thinking nga di isa na sila kaduol ni Bongbong kay kontra man nila ang amahan ni Bongbong. Mo may kanunay nilang issue every election, Marcos dictator. So di sila kaduol ni Bongbong na si do nagi resentment supposed to be si Bongbong nga iyang pakit-on ng mga tawhana nga sayop mo. I will redeem the reputation of my family, the reputation of my father. Mo ito'y akong pagtuo nga iyang buhaton. Purbida mga higala. Dali kayong na putol ang unity, oy. Unya iyang mga tao mismo, gipatiran. Iyang mga tao, ha? Iyang siniliga. Nawas passing, ipamulihan og lain nga mga tao. Nga wa ta kakita during the campaign. Wa mo pakita sa publiko. Diri rin sa luyo, mga tao siyang asawa. Mao nang hingan lang itong asawa ahas. So yun lang ka, moingon siya on television, moingon siya nga bad shot sa akin yan. Kinsa ka man? Bad shot ni mo ang Vice President, dako kay score sa buto, dako pa sa imong bana, mura kagahawod, pagka nga ang asawa ka sa Presidente, bad shot sa akin yan. Tanawa ragor kung saan naka-arrogant. Pero mao na i-control ni Bongbong. Under. Ako ning analysis mga igalaw niya to show to the people nga he's a performing president, gasalig siya sa igagaw. Speaker Martin Romualdez. So ang performance kunuhay niya, murag gisalig niya ni Romualdez, mo gamanan kay si Romualdez. Gisalig man. Kay natuog mas pansitan. Only to realize nga wa may ayo ni. After 3 years, diha pa siya kaamgo nga unya unsa may mga istorya. Resignation. Submit resignation. Kinsa may giunag rinyo. Ang kadto sa mga waynungdan. Na controversial ba? Kisilagan sa mga tao. Mao girinyo. Og si Sulita Monsod pay pasultion.
he is being surrounded by people who should not be in the government. Puro na sila to ka Manila. Kailagi na sila dito sa background ng mga tawhana. Ug matod pa niya, he is surrounded by people who are not supposed to be in the government. Matod pa ni Sulita Munsod. Sulita Munsod, kuan kanang learned na siya nga pagkababay. Kanamik advisor man na ni kuan. Gloria Macapagal Arroyo or si Mar Ramos ba to? Kuan na siya, ekonomista. O niya, kuan kanang dili ang na pagkababay na siya. Edukada na nga pagbabae, pero tungod sa partisan politics, mahiwi ang iyang mga hunahuna, ipabor yun niya siya. Natural man sa siguro na, ganang, you cannot be impartial all the time. Pero di ka mamakak. Gusto ka nga i-promote imong busing, i-highlight lang iyang positive. Ayaw pag himuhimog istorya nga di tinuod. So, mao na weakness ni Sulita Munsod. Number 2, dili na siya gusto nga usbo ng batakang balaod kay naa dito ang nga siyang bana. Framer of the 1987 Constitution. So, every time nga, kuha na sila, mga sundao na sa mga oligarchs, mga higala. They can just call people nga muadto sila Amerika, then somebody else will pay for their vacation. Mao na sila. Bisag wag sa gobyerno, pero that's how influential they are, that they can just call up people and finance their asa sila ganahan. Di po sila mauaw kay naanad mo sila ni anak. Mao man ay kultura dito sa Manila, mga higala. So anyway, he is surrounded by people who should not be in the government. Kinsa may functioning cabinet member ni Bongbong Marcos, kadtong carry-over sa Duterte administration, kana si Vince Dizon. Duterte man na. Kana si Anyo, Duterte man na. Pero nangay saylo kay na-appeal man siya sa kapadaan ni Duterte dito sa dahing ang kapagka-traidor ni mo eh. Pero silang tanan traidor man. Kana si Bongbong, mubida. Kaako ka niya na nga, mo na gapalubong sa imong amahan nga, perting dugayang haya, kinadugayan nga haya sa, I think, tibuok kalibutan. Katong iyang amahan nga, giputos nagwas ang lawas kay ugdi ipuston mga higala lata man. Kaya di man yun nila ilubong ugdi ngadto sa libingan ng mga bayani. Ug napalubong yun panahon ni Duterte. Kana lang. Una personal level kinta nga utang kabubuton di gyud na nimo naon. Wa na sa dugo. Di pa katawang traidor gyud. Ambot og buhi pa to Choy Toralbag unsay yang ribatal ani akong istorya. Kay amigo man silang Bongbong. Maing tao. Friendly sad. Pero you cannot take him seriously. As a public official. Pero og amigo lang, okay kayo. Okay kayo, good. Kay mo may ang kinabuhi. Barkadista man. Kana sila, nagana sila mga amigo nga gabuwag na sad sila kay na mga conflict ba. Barkada gyud sa batanon pa sila. Kuan kayo mga higala na karon bunuan. Resign, gidawat ang resignation policy Vince Dizon. Murag arang-arang na siya kay maayong performance ng tohana. Vince Dizon. Serious ba nga Trabantes gobyerno? Tarong gini siya. So far wa pa ni siya lamya sa kinini ang kugtong. Wa pa ni kanas kugtong kini si Dizon. Pero nagisgot ba siya sa iyang igagaw?
Have you heard of him mentioning the speaker? Wala. Sige lang, kuan ba, generic kayo og terms gipanggamit ba? Mahiya naman kayo. Kinsa man kinsa may mong gipasabot anang mahiya naman kayo? Nga labing tinuod mga higala, ang unang basulon gyud nganong nagkaingon ani ta, kana mga politiko. Kanang kongreso mo na panuway gyud. Kay the one who holds the purse rules. O na hinumdumin ninyo. Kinsa may gagunit sa puntil? Kongreso man. O may kwarta mo gawas og di mo agis kongreso. General Appropriations Act. Nga na dito sa kongreso. O niya, paingon sa ibabaw, bicameral, adto na dayon insertions na dayon sila. Pero kung kugihan ang presidente, pareha ni Tami Osmeña nga dugay kay muhawa sa opisina kay kanang mga papilis maabot siyang lamisa iyag yung basahon. Makita anto niya dugay na. Unsa man ni oy? Ngano man Ay, wiris-wiris lang. Tuway ang igagaw gangisi sa kilid ay. Pirmay lang na gaw. Okay, mong administrasyon nindot kayo tan-awa ra gud ng haleluya mga tao na to. Mga district representatives, imo tanan. Pirmasad, wiris-wiris dayon ng presidente. Natuog pansitan. Wag inungdan. Kayo mubasa pa lang siya sa akong gingon. Example lang, Tami Osmeña. Di man na mo pirma si Tami og di niya tanawon ang papilis. Mo nga to si aning Gobernador Lito Osmeña mingon to sa kanas Tomas murag sayo gina mamatay. Wag sa magtuong mauna pa siya. Nga naman, sir. Preham na nako, di man sana mo hawa sa opisina di mo magpamirma. Unya ang Cebu God Mayor, ang kinalayan nga barangay is only an hour away. So kanunay adtuon na si Tami Osmeña, either ang barangay captain o mga konsyales sa mga kanunay daghang tao sa iyong opisina. At tubangon niya, mamirma pa siya. Di pareha sa gobernador ba nga, di man tanang lungsod, layo man mo preparar pa magagpilak adlaw ron kamakani rin siyudad, labi na sa unang o mga sikyanan ba. So not as crowded ang opisina compared to the office of the mayor. Unya, di, mubasa man yun na sila. Ang di mubasa ka to si Alvin Sad. Pirma lang, wiris-wiris lang sa to. Di mubasa. Mo to nga, one time, kagubot ang traffic dis Manggo nga ano man susga, prosesyon man di ay. Unya, kung na prosesyon, mananghid ka sa City Hall, aron, i-arrange daan sa sito ang traffic flow ba? Ilang ma-anticipate, unya, maghimo sila plano sa pag-divert sa mga traffic, mga kanang signages, whatever pamaagi nga dili ma inconvenience ang mga tao. Pirma siya, wa man ani submit dito. So nagkagubot. Diya sa eskina gyud diya ko Salem, kilid sa Iglesia ni Cristo ug Manggo, crossing na kanang gikan ka dito sa Perpetual Succor. Ay kasada da, di ba? Mukros, dito ako Salim. Dito ko natanggong sa kong apil. Nga naman So, ug na traffic, ari dayon ka sa estasyon maminaw, labi nang maabot nag 30 minutos, adto ka sa estasyon maminaw, kung sa kay ang mga radio station sa Cebu makabantay man dayon. So may bawo kag unsa nitabo pag minaw. So ang mga sakyanan dito nga niungot na minaw og radyo. Sus kay naog man si Alvin ka traffic mayor siya traffic siya ba. Nasuta man sa balita sa mga reporters nga siya kaingon nga natuog sa pansitan. Singgitan ay pa di kuang gyud.
gimaldisyon sa mga tao nga dito dool nga traffic danghag ka lang na ana ba. Kini nga atong presidente mao ni so aron na siya performance iyang gitugyan nga to siyang gagaw. Wa gyud hinungdan unsa man day. Unsaon na niya pag lahutay nga mahuman ang tulo ni katuig. Kini this is really a desperate attempt ba. Nga kamang siya padong dito sa kanang finish line. He has 3 more years to go. Nanay panawagan, Marcos resign. Marcos resign. Tanan, unsa may iyang accomplishment? Tell me, og naa ba? Bugas, ako di ko mo sakay anang tag 20 bugas maingon nga. Hay naman imong gisaad. Aba diha oy, gaya-iya lang sad ka. Kinsa may makapanaog og 20 ang kilos bugas good? It will take some time. Mao ganay target. It will take some years. Nga mo kanaog ng presyo ha. Moabot anang pagkanaog sa presyo. So di ko musakay nga wa matuman ang panaad. Sama ba sa panaad ni Duterte? Di man to panaad. Kumbidya man to nga. Ano ang gagawin mo sa West Philippine Sea issue? Ano ba? Kung ikaw maging mahalal na Pangulo, anong gagawin mo? Ingon si Duterte. Dito man si UP. Itong debate nga siya. Ako ay sasakay ng jet ski. Dalhin ko yung bandera ng Pilipinas. Tapos, papatayin ako ng mga Chinese. Mamatay ako. Iiyak kayo. Iiyak ko nung iugbok ang flag dito. Magsakay sa jet ski. Ano ba? Naisa mingon ka, ay naman tong jet ski po na. Gago ka man di ay. Tuo sa kanto. It was not serious a statement, pero aron lang yun na ay makita nga criticism. Mao na siya. Kana pong 20, di sa ko musakay anang isyo ha. Pero the worst part is ilang gisakyan wa sila mo explain nga di na mahimo pagkakaron, pero kung matuman ning atong plano mahimo na eventually. Wa sila mo explicar kung saan pagpakanaog sa presyo. Long term or short term, wa sila mo explicar na. No one in the administration tried to explain how to bring down the prices. Wala. Unya tungod kay backlash man. Sige mangingon ang mga critics mangingon mga ay naman tong 20 pesos. Ang mga tunto ilan sang gi-accomplish kunuhay sa administrasyon nga ginawa niya ang ang binitiwan kuno niya nga saad ngadto sa taong bayan nga himong 20 ang kilos bugas. Sila si Byron o si Gwen ang nangilog sa credit nga si Gwen gun mo iutok anang na 20 ang kilos bugas. Paingon sa eleksyon mga gala. Kinsa may mutuo na only idiots would believe nga you can bring the prices down to that level. 20 pesos? Unsa may ang gimo? O kaya panggi organize na mga into cooperatives na mga beneficiary sa Comprehensive Agrarian Reform Program. Gi-organize niya into competent cooperatives. Kanag yung managed by knowledgeable people. Dili sa na mga farmers mo sa mo manage. Kaya man ay hanaw corporate ko pamaagi. I-professionalize ba? Aron ka ng gagmay, mahimong dako. Because kanang agriculture is an economy of scale, mga higala. The bigger, the better. Ugi mo ng bukon-bukon, ang bigger, himong small nimo, kana mo gitawag og lose-lose situation. Instead of win-win,
Di agyo ka sa los-los. Ala, pag los-los na, buanga ka. Makalagot eh. Atong tag